Hello everyone, good morning, good afternoon, or good evening. Kung unsa man mo orasan naminaw sa atong mga dramang Bisaya. Gusto lang nako magpasalamat sa inyong pagpadayong pagsuporta o pagpadayong paminaw sa atong mga dramang makahilak, makalingaw o makainlove, especially sa atong YouTube channel sa Radyo Drama Bisaya. And if wa pa mo nakasubscribe sa atong YouTube channel, subscribe na and hit the notification bell aron ma-notify mo sa mga bag-o natong uploads. And now, mapaminaw na ninyo ang maong sumpay sa atong drama. Idol ko si Tatay. Athena, anak! Nay? Nagsalamat ka, balik ka! Athena! Athena! Nay. Ay, salamat itaon nga balik ka! Nakapanumpa ko nga. Dili na mabalik diri. Pero bisag unsaon, magkinaon sa kalibutan. Inahan gihapon ti ka. Husto ka, anak! Husto ka! Hinungdan nga ni Ari ko diri. Aron sa ingon. Mahibawan ko ang imong kahimtang diri. Okay ra ko diri, nak. Okay ra. Okay ra ka? Bisan og nakita nako nga may mga bunog pa ka. Kuan, kining, nadakinas ko, nalamba ko, naumod ang akong naong. Mao ba nay? Og si Tatay Bong, asa? Asa siya? Dali una. Arata sa suod sa kong kwarto. Dali. Daghan mo gas, nay? Daghan mo customers karon? May pipila, naay pipila, o dunay niabot nga mga bisita ni Bong. Mao ba? Dili pa lang kitugay nga niabot ang iyang mga bisita. Mao ba? Daddy, mag-shower on ako ha, Dad. Nay? Kinsa na ba tanong babae? Kaduha ang mag-shower, mami. Kuan, kining, Laing biktima na sa kamaniakis ni Tatay Bong? Athena, dali una suod sa kong kwarto, dali. Amay, ano? Ay, nakakaon ka na? Kaon una! Ay, duta ni Muro, kag-asawa, may. Okay kayo, timing na gutom na ko. Ay, nakatuhog magod ka? Mo ginining mga tambok, no? Dali kay makatulog. Grabe sa di mo eh. Way unay, may, way unay. Mga bisita ni Sir Bong, natimba na ba? Oo! Natiman na! Napahimutang na sa ilang tagsa-tagsa ka kwarto. Natuta si mo kwarto na. Uy, usa! Ikaw gayon? May nun. Kung sila si Sir Bong, tawan. Ay, humagarag pangaligo sa swimming pool. Lami kaayo, ay! Lami kailang feeling. Ngaligo sila sa swimming pool. Ya, humay nakaligo na sa shower. Bilog unsa nga lami, mo ba? Katuho ko da. Ay, mao na diha. Ay, nakatuhog lang ka. Wa kayo noon makabantay nga ni abot ni si Athena. Unsa? Unsa Athena? Ay, di balik naman ko si Inday Athena, God. Nabalik na sa Tina? Patay. Ay, usay patay. Wa amay. Nanalay sa Tina? Biliban ako abilidad aning Tatay Bong na no? Hilabihan sa kadagan sa mga babae nga mayabag niya. Og usa ka anak na eh. Athena, Okay lang ka, Anhinay? Tungod ba ni siya mong diskarte? Athena. Ay, kakadit, hilom una ha. Hilom una, may nanuktok. Ay, Ma'am Chona! Ma'am Chona, si Amay ne! Si Amay. Ngano, Amay? Agi pangita ka ni Sir Bong. Magpapalit og shampoo iyang mommy, honey sweet. Ikaw papaliton. Unsa? Ay, padalion ka, ma'am. Kituwa sila ay, nag-shower sila. Gihimo ka nalang maid, Nay? Athena, dinhi ka lang ha. Mugawas na ko. Nay, Diya ka una. Kay gisugo ko ni Bong. Diya sa ka. nagdagan-dagan itaon sa nanay.
Gihimo lang siyang sulugoon ni Bong. Kauban sa batanong papay. Kateriblis mong kinabuhi na itsyon. Daddy, wala pa kitang shampoo? Kaya di ta. Kadugay pa aning tune na. Basta nung na kini. Dali, Kinsa na? Ako ni Love. Si Chuna na. Kadugay ba nimo? Sorry. Ni Ana, oo. Okay. Daddy, dali na pa. Kaya mag-shampoo na ko. Mami, nana. Pabog noon, nagkikipustangan. Pero pugngan ko lang. Kay basig papahawaon ko ni Bong. Ug dili na unya ako ang manag-iya ining mountain resort. Sultihi ko's tinuod ng amay. Ay, Inday Athena. May mga bunog nga nakita na ko kang nanay. Naunsa siya? Tinuod ba nga nalamba siya? Ay, kuanday, kining. Nagpandingi man ka. Ay, kuan kining, basin og, dunay makadungog ba? Makadungog na unsa? Nga kana si nanay ni Machona. Kikulata na, Sir Bong. Daan pagkit ko. Ay, nagselos magod na si Sir Bong. Tungod kay nakita man niya sa CCTV. Nga nakiksulti si Chona kang alan ng ibong tatay. Oh. Unsa? Diin sila nagsulti. Ay, niari mo ko ng imong tatay, Alan. Kauban na itong gingalan og butong. Diri si tatay, Alan? Ay, diri, oy. Og nakita ka na ni Sir Bong sa CCTV. Hinungtan nga gikulatan ni Baayo si Chona. Salamat ng amay. Ay, sige na tay ha, dili na ko magdugay. Arin ako, kitingalig, pangitaon ko ni Sir Bong. Kadiyot lang nang. Pila ka buk bisita ang niabot ni Sir Bong? Ay, mga 5 man na sila kabuok, Inday. 5 man ka kwarto ang gipa-reserve ni Sir Bong. 5 ka tao. Sige, salamat. At tuod, asa sila nga mga kwarto? Naa sila sa mga numero gikan sa numero 13 hangtod sa numero 17. Salamat ng amay. Uy, sa payan, Inday. Diha ka na, ha? Ni Arida is Tatay Alan. Ay, Ma'am Chona? Niya ka man ko dire. Kisigi paabot mo? Ay, gipaabot ako nga mugawa sila si Bong ug kanang honey sweet ngayang kauban sa shower. Yun ay kaayong imong kinabuhi, ma'am. Amay, unsa may naka-unique? Ay, yun ay kaayo. Ay, tungod kay, ikaw, doon ay kalang bigita ni Sir Bong. O naibatan ang babae nga kauban sa Sir. Unya, ikaw pag ang deserve. Ay, saludo ko ni mo, Ma'am Chona. Madiskarte ka gayod. Andam nga masakripisyo. And that's it, everyone. Thank you for listening for today's episode. And don't forget to subscribe and hit the notification bell. Kita-kits sa sunod na episode. Bye-bye!